Samtang andam na ang tulo ka mga quarantine facility sa lalawigan sa Sugbo alang sa mga Sugbuano ug katong adunay permanent visa resident nga gikan sa mga lapit sa China ug administrative regions nga apektado sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Samtang task force giumol sa gobernador sa Sugbo aron motutok nga dili makakatap ang kagaw dinhi sa lalawigan. Ano ang report? Atol sa gipatawag nga multi-sectoral meeting sa gobernador, nga gitambungan usab sa mga DOH official, Bureau of Quarantine, may airline company, ug ubang stakeholders gituki ang issue sa nCoV virus ART. Usa niya mga protokol nga ipatuman sa paghandle sa mga taong moabot sa airport gikan sa mga dapit nga apil sa giban sa presidente. Tungod kay gidili naman ang ubang mga nationals, gawas lang sa mga Filipino nga mosulod sa nasod, gikumpirmar sa usa ka airline company gikan sa Hong Kong nga napuo na lang ka pasahero ang miabot sa Cebu ganinang buntag. Pulos kini mga Pinoy apan nahukman nga dili paduulan sa mga miyembro sa pamilya nga mosugat kanila ug dadon sila sa quarantine facility sa Mandawi City. Dinhi sila iproseso kung posible ba silang mapaubos sa home quarantine apan gikinahanglan hanayon ang sistema. Ingon usab nini ang gamitong protokol sa maabot nga mga flights diha sa Mactan Cebu International Airport. However, we also discussed the possibility of home quarantine. But since right now the protocols are not yet in place, we need to further define how to secure them while they are in each of their homes, whether this be in the towns or in the city. Gibutyag sa gobernador nga giandam na usab ang usa ka pasilidad sa usa sa mga lungsod dinhi sa probinsya nga gitumong lang unta alang sa rehab. Maka-accommodate kini og ubay-ubay mga tao nga ipaubos sa quarantine. Samtang ang ikatulong quarantine facility dinhi mahimutang sa dakbayan sa Sugbo nga maoy dad-an sa mga pasaherong Pinoy gikan sa mga dapit sa China nga apektado sa virus. If they choose to go home, they will be briefed on what to do, what the protocols are, and they will have to commit to follow such protocols. We will have to brief as well the local government unit as well as the local PNP in order to secure the area. We will have to brief the family members as well. Magpadayon ang executive order sa gobernador pag-quarantine sa mga pasahero sulod sa 14 ka adlaw nga unang ipatuman sa wa pa ang kamanduan sa Malacañang. Usa ka task force ang giumol nga kinahanglang pirmahan sa gobernador aron mas mahanay ang pagtubag sa problema sa nCoV. Gikinahanglan usab nga modeklarar og state of preparedness ang provincial board diin mahimo na unya magamit ang calamity fund alang sa pagresponde kung gikinahanglan na gyud. Our enemy is the virus, not the race. For once, let the good in us Filipinos come to the surface, not the meanness and the small-mindedness. Let us show that we are capable of being good. Samtang, wa mulawat og pamahayag ang DOH human sa naasoing meeting. Ang opisyal sa Bureau of Quarantine mipadayag nga mas higpit ang ilang protokol nga gipatuman karon sa airport. Kami nagka-focus kami karon sa EO sa sa governor og sa katong order ni President Duterte nga mandatory quarantine for the returning Filipinos. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.